guys, ako sa yung salban ang aking customer sa Garmin at nakuha siya ng mga kidney. Okay. Pila ka sigaret kindi ke? Tag 100 ang pack niya, 20 sod. Okay na og 95 ke, tagaan ka klesa na kay. Pila 18. Pila ka bukosog niya semua? Tanga to og pila og pulo. Pila ma? Lima lang? Abong hindi nga. Lima lang sir. Lima lang. Ayula di ay. Sa bawang G, 20 mo. Pila dito na. Gami na pa kay gami. Kasi nga nani nakikidi crayon. Na. Atong kuan pin nga pang skirting, steel pin. Unsa man? Ang skirting nga pin ba? Pili ginagong itong may ulo ba? O na. Sa kuan. Pila ka ba ko sa lang? Steel pin. Kidi crayon, Single double single double. sa usa. Duhaan. Duhaan single? O, duhaan single. Usa ang double. Kini nga kindi kay. Kani doon. Kindi kay. Apo kay popsicle. Ay. One yung kindi balls. Ito na candy ball. Pinakapak. Dulo alam. Ayun. Ini kay murag yogurt milk. So, pili lang sila. Duhaan sad. Pila mo sila. Pareha na kay kuan 145 30 ka peso. Bago na siya. Ayun. One juice. Ang suda na juice? Gusto niya wa sa kate. Lima no? Lima juice no? Ako lang minsan? No? Saka. 160 ba? Ay pakit kay yogurt milk. Ako ka gamit eh. Napaka. Hindi na wa jud. Tayo.